ikaw ay akin. Ganda mo siya paningin. Ako siya'y limutin. Siya aking pag-iisa. Siya ilalim ng puting ilaw. Siya dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw. Siya dilaw na buwan. Nang ako'y iyong limutin. Ganda ko siya paningin. Ikaw, nanggawas niya ba dahil ko diya? Wala pa mo nanggawas diri siya ko ang laptop. Ganda ko siya paningin. Siya ilalim ng puting ilaw. Siya dilaw na buwan. Nanggawas na dahil ko? Nahanap ako diya? Sige, sugod ta. Makapatinaw sa mata. Ang tanong, makapasulirap sa mata. Okay, larga bola. Pakusgan taning musika, be? Makapasulirap sa mata. Okay, makaigsunan. Hello. Check, mic test. Mic test. Okay, may gabi dahil makaigsunan. No? Salamat kayo sa inyo makanayong pagsuporta o pagsunod sa tuang ang gimbaton matagabiin. Magsugod-sugod kung basa sugod sunahan. Abi ko pag wala manggod ni. Naadi ay. So magsugod ko ni Ma'am Dayan Aguhitas ang nalagiya sa YouTube channel nga Dayan Aguhitas. Bisitahan ninyo makaigsunan ng may gabi di ay kaninyong tanan. Jennifer Vikiso Lantuya o Kachar sa Tingogoy. Karon tao tinawa na lain. James Niblem Elardo Mendez, pa shout out po ni Milvin Mendez na nandun sa Korea. Mayong gabi sa mga kaibigan natin na nandun sa Korea. Magandang gabi sa inyong lahat. Makapasulirap sa mata. Binuang manikantaha oy. Jennifer Vikiso Tamayo, pa shout out please. Vikiso family, mayong gabi sa mga Vikiso family. Salamat sa inyong paghapit. iPod pinakurog ay binuang ba? Klaring gyud binuang. Mayong gabi Titanic Cruise, mayong gabi sa Dimudiano sweet no. Kumusta man ato ang kagabion mga kaigsunan? Ayong gabi, mayong gabi sa tanan. Lainey Miramontes, Brandy Ibanez. Hi po Kuya Host, pa shout out po sa Jove Rains channel. Please support young YouTubers. Yes, mga kaigsunan, atong suportahan ng mga young YouTubers, no? Kay ato silang suportahan kay mauna ni at least malingaw sila sa pagkahimo-himo og mga videos, mga vlog kaysa uban ng ilang kalingawan. Salamat, no? Ayaw kalimti mga kaigsunan, Jove Rains channel naa ka na sa YouTube. Thanking salamat sa inyong paghapit. Perfect, Gadores, mayong gabi kanatong tanan. Mayong gabi usab kanimo diha ma'am. Kumusta? Ingat palagi, continue to bring good vibes. Yes, thank you po. Maraming salamat. Maraming naon siya man oy. Naon siya naman ko. Panahon maron ni Lolo Teo. Ano ako manitingog? Sige, ana atay Tay, nakadaog ko Miss Gay sa atong barangay. butange na meski. Nakabayot sa manimo. Tay, imo nga tay, ako nga tay. Wakoy atay. Butange. Dugo, akong dugo. Wakoy dugo. Imong tuli, akong tuli. Wakoy tuli. Naon siya naman, ba't naman tas tuli, Mayang gabi niya, sir. Mayang gabi, may po, no? Mayang gabi, no? Sir Sylvester Ray Alieba Tupal. Sir, wanted pangga ako. Saman, sir. Sige, isulti di ako sa imong gusto, sir. Kaya atuan ng atong himas-himasan. Ayong gabi, sir. Salamat. Nahalin yung tao ng balihaka. O sa maning tuli, ayun, abot naman. Naon siya man yung tukar. Naabot man siya tuli-tuli.
Di ba kati magbagabaan na nining Los Cala Novo, no? Nga na maligyan taon siya, siya itong butane. Maghahatag kulba ang pulunga. Maayong gabi kaniyang tanan, Brian Mabitad. Hi tol, good eves. Paki-shoutout ko sa akong wifey tol na si Alma Tangpos Mabitad. Ug sa among mga anak na super duper ka mga buutan. Congratulations. I love you all and I miss you. Thank you so much mga buutang anak ni Sir Brian Mabitad. Kumusta mo tanan makaigsunan karong adlaw Domingo maglingaw-lingaw ta kay ugma pohon busy na pud ta, di ba? Simonette Tamayo Mabitad, sir. Yes, ma'am. Pa-shout out ni Ma'am Eunice Sumalinog nga nag-birthday karon. Invited ta ka, sir. Nya busy man ka. Di ko busy oy. Asya dapita. Busy man ka sa radio. Anak na lang ka, sir. Botang ni si Ma'am Hamilita Yusori Saison nga sad ako ang ka-chat permi. Ha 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 ha. ha. Happy birthday to you. Ma'am Tunisia, mukanta ko si mong adlaw nga tawhan ha. Kini ang iyang apo ni apo. Si Lolo Teo ni. Mayong happy birthday Ma'am Tunisia. Happy birthday Ma'am Tunisia Sumalino. Happy birthday. Mayong pagsiaulog si mong adlaw na tawhan. Unsa. Happy birthday sa nang mga nagsaulog silang adlaw na tawhan karong adlaw makaigsunan na atay nindot karon nga announcement karong gabiyona, no? Kay naaman tay daghang mga friends. So maglingaw-lingaw ta, diha lang gid mo ay ko ninyo biyahe ha. Inyo gani kong biya ano? Masyakitan jud baya ako. Jennifer Vikiso lang tayo pa shoutout ko sa akong palalab na si Danny Gorion Sigig email. Ayo lagi pag sig email diha. Kanang imong palalab no, ipalike pa niya ang page nga Daddy Gino na dito daghang manghatag og skin. Nakalit maghuho ning shouts. Maghatag call pa. Maayong gabi Ma'am Lu Diaz, pasensya kay gabi Ma'am Lu Diaz no, basi nakita na to diri mong forever ba. Sylvester Ray Alyebat Tupal. Sir, base na ay naibog na ako, sir. Wanted pangga ako. Oh, hey! Wanted pangga. Kinsya kadtong nangitag mga hinigugma. Kadtong mga bagong biniyaan silang hinigugma. Kadtong mga gipang paasya. Gigabaan ramo. Pasyagde. Mabot rin ng gaba. Matod pa sa mga tigulang, no? May managsili, mahalang dayon. Sakit ang batiis. Naon siya naman eh. Wala naman tas mayang panimuot, ane. Oy, hello. Siya man yung microphone, no? Pero binlanuga. Oy, okay na ka? Okay na ko? Simonette Tamayo Mabitad ha ato so yun sa atos mayong gabi sir, mayong gabi sa dimo dia ma'am Ana Marie Lopez, mayong gabi, yes mayong gabi dia Ana Marie Lopez na murag na taga-alo ni siya. Paki-shout out from Brian Mabitad, paki-shout out pud ko sa akong mama na si Julia Mabitad tol na naa sa Labangon. Amping always mamaha and I love you so much ka. Yes. Matud pa siya ka maayo kayo no batikan nga mamumulong ba matud pa niya kini kunong usya ka lalaki nga mo tratar siya ang hinigugma usya ka prinsesya sigurado jud kuno nang gipadako siya usya ka rayna. So kadtong mga anak nga gihigugma nila lang mga ginikana no magpasalamat ninyo no kay inyo gyung gihigugma ang rayna nga maoy nagpadako ninyo. Kung sigurado ko kung lalaki mo inyo yung higugmaon siya todo-todo ang inyong mga prinsesya. Dili siya man siya to ang higala nga nagpadala siyang tampo karong gabi una no. Iyat nang gipapili ko no. Kung siya may inyong pilion, kung kamay pasultihon, mura tag kuanan gulyat. Tukar ta kay. Oh sige, bodo siya ta. Shoutout ko kang Amzel Anova nga nasaman tungod lamang sa Pansit Canton. Oh, no sa man. Makasama din ang Pansit Canton.
Hello Sir Idol, yes, may gabi diya sa Ma'am Idol Hamilita Yuzuri sa Ison. May gabi ma'am, salamat sa paghapi. Hello Sir Philosophy, botangi. Nishilian, yung siya man Nizilian Rico Di Gracia. Ay, sa Philosophy, kuyawon, mas dala ng Philosophy, eh. Perpi Gadures, pa-shoutout sa akong mga silingan nga gwapa. Sana all. Gwapa. Ay gabi sir, may gabi Arolf Vasquez, may gabi sir, yes, Coli Mariles Rencio, may gabi niyo tanan. Si Sir Joselito Dudong Gumandoy, may gabi di mo diha sir. Salamat kay sa imong paghapit sir no. Nya ato ding i-plug makaigsunan nga ninghanglan kamo og tin-aw kay nga signal sa inyong TV. Gusto mo nga tin-aw kayo ang reception ilabi na karong panahon nga duna na championship no sa mahapit na makadaog ang Miami Heat sa ilahang kontra nga sa tilang ay Celtics nya nakadaog na ang Lakers kaganina. Congratulations sa mga Lakers. So kung gusto mong mutanaw gyud sa championship no, nya ang iyong signal ang inyong reception sa iyong TV medyo dili kayo nindot, kontak ka lang ninyo kung naa mo diha dool sa Oslob or dool mo sa Oslob, kontakan ninyo si Mr. Dudong Joselito Dudong Gumandoy no, ang ato ang dealer gyud ni siya, ang distributor sa signal o sa GSAT diha sa lungsod sa Oslob. Daghang salamat sir. Grace Figurations, mayang gabi sir, pa-shout out na Magalso family watching from Lagundi, Oslo. Mayang gabi sa mga Lagundi, tanang mga taga Lagundi, pastilan ng babaa. Mayang gabi sir, pa-shout out ko sa Masla sa Tagig, BGC, Junjun Barkin o Jason Lastimoso, Pontillas and J. Mark Pino. Mayang gabi kaniyong tanan, salamat sa paghapit. Mayang gabi is diha sir, mayang gabi sa diha animo Gio Gian sa Busido. Mercedita Montero, good evening sir. Please shout out Montero family. Thank you and God bless. Daghang salamat no. Happy Sunday na tong tanan. Naara ba yung mga bata sir nakadungog siya man ni dita atong palungon ning tukar pe. Oh, lash out ng tukara. Kana murag okay na tingali na. Paki-shout out din tol sa Tangpos family sa Dalaget Cebu. Paki-shout out pod ko tol sa akong ugangan na super duper ka mga buutan. I love you. Daghang salamat no. Pinangga jud ni si Brian Mabitad no. Noon siya man yung atong tukar ron. Nabot naman ni mga butang na dili angay silulte. Mag-shoot aning tukar ha. Basi ma-pre-shoot tanan. Ang siya man yung gustong tukar. Yamar. Arita siya man eh. Kini, ba sinindod ning tukara. Siya man eh. Dako maning naong. O kana. Maing hapon. Tawon po, di sulat imong impormasyon. Ayaw palpugasin. Bernice Bumarlong Unjano, good eve. Shout out Sir Tristan. Yes, may gabi ni mo diya Bernice Bumarlong Unjano. Salamat sa imong pagpaasa na ako kaniadto ha. Imo kong gididma ba? Imo kong gipasakitan. Ulitaw. May gabi Sir Tan, pa-shoutout ko sa tanang AMBC SCC Riders members. May gabi sa tanang mga membro sa AMBC o SCC Riders. Diya ano kauban ni Sir Joselito Dudong Gumandoy. May gabi kaniyong tanan. Mag-amping yun tanan. Nakakita ta gabi mo siguro to nakita ta og mga disgrasya ba? Di na tumalikay ang disgrasya na magilipirma yung disgrasya no, pero mas makontrol ang disgrasya kung kitang tanan mag-amping ta sa tuang maniho sa tuang mga motorsiklo. May gabi kaniyong tanan. May gabi ni Junjun Jongso no, ang ako ang kauban no, sa buhat no, di kauban ako ni sa una sa seminaryo. Nagbago pa may naghimamat gini, may gabi ni mo di Dong Albert, Dong. Ako may nagawis microphone dong. Ako pa sama ni. Seryosohon ten eh. Ito may gabi ni mo diya no si Brother Albert no si Junjun Jungson. May gabi ni mo diya. Hi Vincent. Hello Vincent. Sir, shout out ko shout out na ka. An Aunso, may gabi yung tanan no sir ba. Pa-shout out sir lagi. Rachel Perater Vikiso, payong gabi, may gabi sa namo diha ma'am. Tilay Pursina, may gabi sir. Shout out ko sa akong anak nga nang himasa nga si Athena. May gabi ni mo Athena no, panghimasa gyud ano, manghimatiis, manghilamos o basta manghingamot, manghimpiil,
Maayong gabi, yes, maayong gabi. Regards ko ni Ma'am Heights and Kiko, yes. Nanging salamat no, Ma'am Ray Rabaya Atis Makaigsunan, ang nag-iya ni siya sa Ray Prince na himutang diya sa Tuyan, Tabtoy Tuyan, Dagbayan sa Naga Makaigsunan. Nindot ni siya og mga produkto no, ang ilang mga nindot ay produkto. Ang ilang mga gipang print nga mga t-shirt nindot kayo. Usa sa kuang mga gipang suot kani adtong niaging mga adlaw, mao ni ang gikan sa Ray Prince unya sila ang naghatag nato ato no, murag sila nag-sponsor no to, gumikan silang pagkabubutan ba. Yung mga hinaot ang ilas ang punan. Bitaw karon umabot nga mga adlaw pohon, magsuot niya kog sanina nga perti ninduta nga gikan gyud nila. Maitag kita pa bayron ba? Maitag naminaw pa na ron diha. Naara ba si Ma'am Lo Diaz, oh? Dako ra ba kog siya ani? May gabi dia, ma'am. Good evening, yes, Grace Putrido. Good evening, sir. May gabi nyo tanan diya sa, sa Oslo. Kamong tanan diya, ako mong iampo po kunin yung apel sa inyong pagsimba po na. Lords Apilanio Travero. May gabi, sir. Pa-shoutout, sir. Yes, may gabi ni mo diya, Lords Apilanio Travero. May gabi. Salamat kayo sa paghapit, ma'am. Or sir ba ni? Nicumbel Mendez Lardo, shout out ni Nicumbel Mendez Lardo nga nagtan-aw nimo diri sa Denmark. Ay, Denmark, may gabi dia, sir. Kumusta ang Denmark? Mura ang Denmark makaigsunan, mura somewhere in yes, makita nimo ni Denmark magigsunan naas mapa. Nara sa globe. Kira dia. Na Denmark dia. Shalang good God. Why sa pa yan, sir? Joselito Dudong Gumandoy. Bahing gabi ni mo, sir. Marn Samra Pirida, shout out po sir sa mga teachers sa Tungkop National High School. Good luck sa module distribution ugma. God bless sir. Yes ma'am. Danking salamat no. Magsugod na sila o distribute silang module ugma pohon. Magamping atong iampo atong mga magtutudlo makigsunan. Bisan og ilang ning trabaho no, pero nabutang bias peligro ang ilahang kinabuhi usab. Dili na to kalimtan na kining mga magtutudlo. Naapo din sila pamilya, na sila mga anak unya. Sila gyud naninguha naningkamot tinubanan sa pag-amping no og pag-ampo sa atong labaw makagahom, magsugod na sila ugma og distribute sa mga module. So ma'am og sa tanang sakop sa Tungkop National High School no og sa tibok mga magtutudlo diha sa ato ang tibok Pilipinas, mao gyud ako masulti ninyo nga ang Dios na lang gyud mag-igo natong tanan para sa bata, para sa bayan. Perfy Gadores, pa-wash out ko kung remark nga nagkagwapo ingon ra po Gia. Bahala mo siya magwapo tang tanan. Janet Norto, pabati naman sa mga Butrons family dyan sa Bitaog, Oslo, Cebu from Janet sa Qatar man. Mayong gabi diha ni mo ma'am sa Qatar no, mag-amping ka ma'am, layo-layo kita sa pamilya, pero ang importante na no nga mag-ampo lang kita kay wa man tay laing gihuna-huna sa tuang pagkahilayo sa tuang pamilya, kundi alang rapod sa kaugmaon sa atuang mga pangandoy o mga pangandoy sa tuang mga anak. Dahanting salamat ma'am. Bata pa ko ato Sir Tristan, kini si Bernice Bumarlong dyan no, iya radyo kong gibasted sa una. Yan ako na ko ng Bernice kanang naambi ako something nimo. Mo bitaw yung gi-reply oh. Paita oy. Silsa Colobio, shout out ko sa nanta kaparentihan diha sa Oslo ug mayong gabi diha nimo sir. Manong ga share. Og ingat mo tanan diha. Mas may gabi ni ate isang no diha sa asa kanimutang isang ate isang murag somewhere in asam naa ka sa kono. Sana sa tang lugar ha diha kanang Arab Emirates. Basta derpita dalang kay salamat eh. Mary Ann Diana Cañares, good evening sir. May gabi sa nimo diha ma'am. Salamat sa paghapit ma'am. Anilaw didasi ang may gabi Pilipinas. Hapon pa mindiri sa Saudi. May hapon sa Saudi. Hi Sir Tan, shoutout ko sa akong mga loan sa Danlungsod. Ang banayng si Dayon. Thank you sir. May gabi nimo diha ma'am Anilaw didasi no ang pinalanggang igsuon sa kuang higala nga si Rinaldo Didasi nga tuwa na karon sa Italy. Mag-ampo ta nga mahimo taon siya si makapot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi kay para sa mapiskan sa iyang mga grasya ba. Daghang salamat ma'am, may gabi diri sa Pilipinas ug may hapon diha sa Saudi. Pag-amping gyud diha ma'am, mag-amping lang gyud na wa talang mabuhat. Noted sir, tanawara, congratulations ako no. Si Ma'am Rira Bayas noted daw. Libre na ni. Mukanta jud ko ron. Kay libre na.
Waha, maayong gabi diya, sir. Giampo gyud to nako matinuod imong propesiya bahin ako. Waha, may na lang di ko matiguang nga ulay. Siya mo, Ma'am Lodias no kanang unsa man? Seryoso ba? Kay mura naman kuan ni kuan oy. Nagtupo-tupo naman kuan. Di ka siya magabaan ani. Bitaw si Ma'am Lodias usa ka kauban ako sa buhat na usa ka magtutudlo diha sa nabilong siya sa Naga City of Naga Division. So maayong gabi nimo diha Ma'am Lodias. Ato lang iyampo no nga moabot na gyud siya. Kadto siya nga dili kaniya pasyakitan. Ma'am Lodias, kung gusto kag seryoso Ma'am Lodias, pili ang maestro. Promise. Basta maestro, seryoso. Klaro. Klarong loan. Mayang gabi nato niyang tanan, magkaigsunan. Clarice, Tangag, Alaga, hi Ludi, pa shoutout po sa akong baby Ezekiel Kit nga nagtanaw karon. Salamat po Ludi. Thank you, salamat no. Thank you kay ma'am nga imo kong gi-remind si Clarice Tangag Alaga. Salamat kay nga imo kong gi-remind nga na mga bata nagtanaw di ay. Kung siya man to akong gipatukar ganiha, naabot man to skuan. Imong kasing-kasing, akong kasing-kasing, siya man to. Ay. Lene Pinyaran, good evening sir. I'm watching now from Mandaluyong. Magandang gabi po Magandang gabi po sa iyo dyan, Ma'am Lene Pinarano dyan sa Mandaluyong. Magandang gabi sa tanang mga taga Manila, yung mga hindi nakaintindi ng mga hindi na nakaintindi ng Bisaya, yung mga basta yung sa akin na hindi marunong magsalita sa Tagalog. Magandang gabi sa inyong lahat. Akala ninyo sino ako? Hindi ako marunong magsalita talaga sa Bisaya, oy. Beth 7 Villaflor, Migo, long time no greet. Watching here at Kalinay. May gabi sa taga Kalinay no, ilabi na sa tuwang higala nga si Beth 7 Villamorog sa tuwang higala usab nga suod atong higala no. Murag suod nga higala ba pero ato ang konsihal diri sa lungsod sa Oslob nga si Konsihal Roger Serna. May gabi ni Roger Trapa. Noon siya manggo Noon siya magpataka maghuglitok. Mayang gabi ni mga Konsihal Roger Trapano diha sa barangay sa Kalinay diha. Mayang gabi ni mo diha Konsihal pasiluan ito ang nalitok di man mao ako nalitok ko Jidamia Salese Sueco pa shout out ni Ibing og ni Ate Isang nga nagbulhot. Kung siya gibulhot kung siya magibulhot na. Klaruhan ang gibulhot diha. Basta bulhot dili na maburot. Kay daghan na bang naburot ng bulhot-bulhot. Dagang nga pordo ng bulhot. Siguraduhan nga di na maot ko akong gisgutan ha. You have it all. Ayong gabi sir, shout out ko ni imong og tata nga naglingkod tupad nako. Mura ganiha ra maniwa paro na barog. Ganiha ra man ako ni mura na ko karpa na basya, basi na barog na to. O sige. Imong og tata nga nagbarog na siya, tapad nimo mayong gabi diya gikan ni Paul Michael Lozano. Clarice Tangag Alaga, Lodi, pwede pa request, I look at you lang, hehehe. Asa may look at you? Nung una kang makita, alam mo ba sinta, when I look at you, di ba? Ako ay nagalit dahil maganda ka. Wow. Shout out to radio. Ngunit aking nalaman, buhat sa isang kaibigan, kinagabihan ka raw siya ating tagpuan. Shout out radio. Kung siya paganda, kung siya paganda, when I look at you lang. Kung siya may when I look at you, I look at you. Hihihi. Janet, sino lanog, lumakong tingog. Janet, wag ta na siya ng lanog. Janet Ribas Rilo po, idiha sa ako mama Rundia Lirasan sa Kalumpang, watching from Oman. Nay gabi ni mo diha Ma'am Janet no sa Oman. Amping gid ma'am kay kung dili sa iyon ang
dili sa yun kining malayo tas pamilya no, pero unsaon taman para manis kaugmaon sa ato ang pamilya usab, para sa ato mga pangandoy sa ato ang mga anak o tanang membro sa pamilya, mag-amping lang yun na. Ay kabala ka ma'am, kung masulupon ka diha, duawa lang mi, dangop lang namo, kay lingawon yun na mo. Lagi sir, kutob na lang tas handom ani siya una tanawara. Gipahandom ko sa mga kasyakit. Syakit baya siya ha. Ma'am Auntie Maaliganga, may gabi ni mo diya Ma'am Auntie Maaliganga na usa sa kuang mga idolo diya sa Tuya National High School no, si Ma'am Auntie Maaliganga. Pagkabuutan yun ni siya nga maestra. Nindot kay nga maestra no, kanang maayong ihimplo ngadto siyang mga batan-on nga mga maestra ug mga maestro. Syempre apil ko sa batan-on. Pa-shout out ko sir sa akong brother o sister-in-law sa San Francisco, California. Tanawa ras ma'am. Mamantimano, panlagsa na ka mo-comment mamantimano, pero mag-imo kong lisod-lisod na rin dire. Sige, ato ang itry no. Sige, ato palungon kami yung challenge kay San Francisco ba ni. Good evening, yeah. Good evening San Francisco. Welcome to our shout out radio. And the brother and sister-in-law of Ma'am Antima Aliganga from Pilipinas. She requested me to shout out to you guys there in San Francisco, California, and I would like to extend So from the sister-in-law and brother of the Ma'am Antima Aliganga here in the Pilipinas. Maayong gabi kanatong tanan. Oh, di ba? Okay na to. Okay na to mga Maliganga ha. Straight from San Francisco, California. Shoutout Radio. Charos. Clarice, tangag ha. 8 months pa man podlodi. Ano sa may 8 months? Oy. 8 months pa man podlodi. Oy, ano siya may 8 months? Oy. Ano siya 8 months lagi? Yung makita ka. Ano siya na lagi? Kung siya man si Clarice, mura kaila ko sa profile ane. Kimanan ko ni ba? Good evening sir, pa-shout out naman sa Tagay Bais Negros. Yes, Tagay Bais Negros Oriental. O akong sister Saudi Arabia, especially Iramis family, Cariaga family. May gabi sa tanang mga naa sa Negros Oriental, Negros Occidental. Tanan nga mga naa sa laing lugar ning nga mabot sa tuwang pa-shout out. May gabi kaniyong tanan diha. Aha. Gabulhot og maskada. Okay, dahan king salamat nga tanan diha sa mga nagnanaw. Cute mo sir. Malingaw ko. Kaibaan man siya taan. Perfect Gadores, ayuhang mubirada o kanta ni mo sir. Syempre, basta kanta na ginato ginambiraan. Bi di amigo may gabi sa diha ni Mr. Jonas Pancho Alvarado. May gabi ni mo diha sir Jonas Pancho Alvarado ang nanagiya sa Amris Lechon Valley Delivery nga naa sa Dakbayan sa Sugbo. Nga inyong ma-search diya sa iyang Facebook page. May gabi. Isabelito Novo, i-shout out ko ni Alger Iscamilia o Boss Clipin Dihabi. Isa man ni. May gabi ni Boss ni Alger Iscamilia o Boss Clipin Diha. May gabi diha gikan kana ni Isabelito Novo. May gabi kanyang tenan. Jenny Salisi Gumban, pa-shout out ni Jeda Mia Salisi Sueco na iyang daog sa load yatag sa iyang pagumangkon para maka-online. Daghan king salamat to pagabutan gud ninyo eh. Daghan pang wala naka-claim sa ilang load makaigsunan unya kung gipanawagan kadtong wala pa naka-claim nga i-PM niyo ditso ang inyuhang number nako. Ayaw i-post diri sa ato ang group chat ay sa chat kay kung inyo magong i-post diri sa chat basin unya og i-chat mo. Basin unya gamay pangayuan og load. So, dito og PM nako, i-PM dito na ako. Ayaw mo kabalaka. Kay kung ma-PM mo sa inyong numero, sigurado yun na naaginas mayong mga kamot. Dan kay congratulations na pagkabotan yun na ng iyaana ni si Kuano, si Ma'am Gida, si Mia Salisi Sueco. Ayong gabi, sir. O, mayong gabi o. Musa man, mayong gabi. Sunet Alcalde, Don Colos, mayong gabi ni mo. Jocelyn Tulabing, mayong gabi, sir. Pa-shout out ko sa classmate na naminaw. Kasi ang classmate niya. Ako ang classmate mo, si Ma'am Jocelyn Tulabing. Naani siya karon sa Hong Kong. Mayong gabi ni mo diya, ma'am. Amping diya, ma'am mo. Amping diya, classmate. Janet Ribasto, maka-enjoy baya ka mo diha. Pawala mo sa stress, correct?
Pawala ito sa stress. Oy, magsigit ang pa-stress ani no. Maabot na alas 4. Dapat ko to stress. Ang mga pasensya mo, siya akong kasing-kasing. Noon sa naman taong ko eh. Nakapamahon, nakapanyapo, Sir, pwede manawagan ko, manawagan diri kung kinsay nakakita or nakapunit sa BPI at atong paunguning sounds, no? Kay medyo seryoso ni gamay ba? Manawagan si Juliet Rayla kung kinsa kadtong nakakita sa or nakapunit sa BPI ATM ni Crystal K. Varga ang pangalan. Please, i-PM lang si Bullet Rayla Varga sa Facebook niya. So, pangitaa si Bullet Rayla Varga sa iyang Facebook kung kinsa kadtong nakakita o nakapunit sa BPI nga ATM, ATM card ni Ma'am Crystal K. So, Ma'am Crystal K, asa dapitan ni natagak Ma'am Juliet Rayla? Para ato ang ma-trace yun, kinsay nakakuha para sa pagbarang man niya, kung dili ibalik. So, ato, sunod, pa-shout out ko, sir, sa ako amigo sa nila imong ug tata Maho Gani ug ayong gabi may gabi dia MGB Vasquez, no? Salamat sa imong paghapit. Christy, shout out sa mga pretty amigas JA, Nice, and Blue Diaz. Salamat sa mga magtutudlo, no? Kini sila mga magtutudlo sa akin, no? Di gini sila magpahalata ba? Bante lagi ni. May gabi niyo diya mga sir, mga ma'am. Migo, may gabi. Pa-shout ko. Pa-shout out, yes, may gabi sa ako amigo, no? Si Aldin Manayon Atis Makaisunan. Ang ato ang mauni siya pohon ang muhatag na to og muhatag mo print sa to ang t-shirt pohon nga mura tigar ko pa bayron siya man malipay kog dako ana ito lang salamat migo, no? Si Aldin Manayon Atis mga kaigsunan kauban sa iyahang pinalanggang asawa nga si Ma'am Ray Rabaya Atis nga maoy na nag-iya sa Ray Prince nga nahimutang diha sa Tabtoy Tuyan City of Naga, Cebu. Daghang salamat, migo. Shout out sa mga taga Kalumpang cute. O, to. Paitaan niyo. Makahat mataan ni hapyod sa itong buhok. Mayang gabi diyan ni mo Otex Reyes, no? Shout out ko sa mga taga Kalumpang cute. Sa man ako may cute ani o taga Kalumpang. Makapanghapyod tas buhok ani gima. RJ Dumayhag Lirasan, shout out ko sa mga taga-alo nga nananaw sa mga Lirasan family o Dumayhags family. Nganong kitanaw man ang mga Lirasan Dumayhag? Nananaw mo na ako. Pagtarong ba? Shoutout ko sa taga-alo nga nananaw sa mga Lirasan family o Dumayhags family. Mayong gabi yung tanan diha. Titanic pa shoutout ko sa akong asawa nga si Griselda Usaita nga nagtanaw sa imong live sa Yati Liluan kauban sa among mga Junakis na si Giselle, Jane, Joseph o Bibi Esa. Salamat kayo, Titanic, may gabi ni mo, Hushwait, no? Dahil salamat sa imuhang pagbisita niya. Amping, kung asa mga kakaroon lapita, mag-amping ta kay Patalisuras panahon na yun. Sir, unsay meaning ng PLDT? Botang eh. Unsya man. PLDT. Mapat yan taan eh. Janice Lanutan, may gabi ni mo dihagaw. May nananaw na akong mga kaparintihan diya sa lungsod sa Oslo, may gabi kaninyong tanan. Cariaga Beth, good eve sir. Shout out ko diha sa Oslo, Dinopol family and Iramis family ni si Beth Iramis Cariaga ni may gabi kanimo diha ma'am. Unya, salamat kay sa paghapit ma'am. Yeah, ho bitaw. Maayong gabi sir, pa shout out ko sa akong bana nga gwapo nara. Marte Kansiran nga busy sad sa Facebook. Maayong gabi no, gikan ka na ni Ma'am Juvilen Kansiran. May gabi ni mo diha. Sir, mayong panihapon diha. Pa-shout out ko sa akong gwapo nga amigo nga si Ariel Sagapi. Ako ni siyang gi-invite nga mutanaw sa live show. Mas mayo ko na live kadim na mag-live show. Cutie Mitch. Good evening sir, watching from Gawi. May gabi sa nang taga Gawi no, may gabi kaniyong tanan. Atong takna bisan ugway nang utana.
alas 7:30 City sa kagabion. Mayong gabi sa tanan. Sa dili pa ta mapadayon og basa sa inyong mga pag-greetings diha, ato niyang pasalamatan ang atuang mga sponsors, no? Si Sir, basta dili daw siya magpa-mention nga magpa-shout out sa Dumayhag, Irauda, Ovili, Lirasan family diha sa Barangay Alo. Mayong gabi diha sa tanang Tagalo. Ug atong mga family name na ako ang gisgutan. Stephen Ovilio Busico, sir, maayong gabi. Pa-shout out ko sa akong mama nga nagtanaw karon sa imong live diha sa Dagundi, Oslob. Kang Mama Casimera Busico, maayong gabi nimo diha, Mama Casimera Busico. Salamat kayo sa imong paghapit, salamat sa imong pagtanaw. Hi Kuya Imelda Vasquez Cruz, pa-shout out ko sa Basig families ng Oslob, Cebu. Hello from Dubai. Uy, magandang gabi dyan sa Dubai. Pag nasa Dubai tayo kasi, iba yung sa salita nila. Kasi mga Arabo eh. Good evening here from Dubai. You are from Dubai, we are from Pilipinas. So good evening all the way from Dubai to Oslob, Cebu. Basig family. Thank you so much, ma'am. Si Ma'am Imelda Vasquez Cruz, amping yun dali, ma'am, no, kay pastilan na itong panahon na lisod gayo. Mayang gabi, pa-shout out ko diri sa Kangkwaay, Oslob, nga na mga amigo nako, sa tanan akong mga kauban sa trabaho, sa Whale Shark watching. Nga nilantaw nimo karon from Rami, Lozano. Mayang gabi diha sa lungsod sa Oslob, no, labi na diha sa Barangay Tanawan, diha sa may Kangkwaay sad, sa mga kaigsunan nato nga maogyoy nagmaniho, maogyoy nagpadagan sa hapsay kay nga pagpadagan, no, gigabayan sa tuang pinalanggang mayor nga si Mayor John Tumulak ug siyang vice mayor nga si Dr. Amit nga maogyoy nagpadagan sa tuang hapsay kay, no, sa pag nag-abli naman ta sa tuang Whale Shark. So kinsa katong gustong mo tan-aw sa Whale Shark sa Butanding or Tuki nga na diha sa Barangay Tanawan, Oslob, sabot lang mo sa mga na-assign diha kay bagong normal biya ron. Lisod na kayo ron kay dili ta pwede magtapok. Kung mahimo manggani kamo na lay tan-aw sa mga butanding. Ang butanding mo tan-aw ninyo. Ari ramos baybayon unya ang butanding rami mong sig tan-aw ninyo. So ang butanding mo magbayad na siya. Makabalos ta. Bito may gabi kaniyong tanan diha, no, maglingaw-lingaw ta makaigsunan, gabi naman ugma pohon balik sa tas trabaho. Thanking salamat sa inyong pagtanaw. Watching from Dubai. Yes, si Ma'am, ako ang brotherhood ni Ma'am Janice Lanutan, no, nasa Dubai. May gabi nimo diha, Ma'am, sa Mokas live show. Mao gyud ning live show, no? Makuyawan mata ning live show. Sir, pa-shoutout ko sa among pamilya na diha sa Lagundi, Oslob, Cebu, Monster, yes, sorry kayo, Monster family, especially sa ako anak na si Inday Aniga Monster. May gabi sa ng mga Monster family, no, gikan ni Ma'am Cristina Rodriguez Monster. Nakingit, salamat. Joseph Ramos, God bless pre, may gabi sa nimo diha pre. Kumusta man ato ang pagnisikay-sikay rong panahon na. Pa-shoutout sir, I'm watching from US. United Saging, thank you bro. Tangin namin ni Saging Gadores. May panang Saging ni mo, yato na Sagdan kay dagang onggoy dito Sagdan. Ila Bacasio Piatos, dili na public oy. Unsay public ba? Dili na public. Unsay public? Unsay public, Ma'am Ila? Watching from Sudtungan, Lapu-Lapu, si Josephine Ilustrisimo Colobio og sa iya mga anak si Jose Bale, May Colobio, Maria Hamilia Colobio og si John Jobert Colobio. Mayong gabi kaninyong tanan. Salamat kay sa inyong paghapit. Karon makaigsunan, no, natay pagahisgutan unya manghinaot ko nga ang inyong nindot nga suporta mao gyoy atuang hatagan og pagtagad kay naata hisgutan karon para sa tuang umaabot nga mga kalihukan. Balikon ako, no, wala naman siguro, no, ako nang balikon ang pag-announce kinsa kadtong mga pangalan nga wala pa nakakuha sa ilahang mga premyo. Kung di ninyo ni kuha, no, padong gyud din ako ba. Malipay gyud ani. Shout out di ay Sir Tan sa akong mga kaparentihan sa mga banayng Rindon sa Danlungsod. May gabi sa mga Rindon family sa Danlungsod. Gikan ka na makaigsunan ni Ma'am Anilaw Didasi, ang brotherhood, ang sisterhood sa kuang
higala nga si Rinaldo, si Dayong Didasi, nga naa karon sa Italy. Mayong gabi ni mo diya. Pa-shoutout sir sa Sabusido Baguio family. Mayong gabi sa mga Sabusido Baguio family. Gikan ka na ni Gio Gian Sabusido. Pa-shoutout ng Nining Morante. Mayong gabi ng Nining Morante, no? Jib Figes. Mayong gabi itan. Mayong gabi, di ba? Na-roll call na kanako, ha? Bantay, bita. Sige, magsugod na makisunod. Akong balik ko na. Unya sa ko mo na siya. Mayong gabi ni mo diha, share. Mayong gabi ni mo diha, Jib Figes, no? O mayong gabi usab ni Ma'am Griselda Luzada Osaita. Unya, mayong good eve sir, pa-shout out po sa Busico and Ovelia family sa Oslo, Cebu. Mayong gabi, no, gikan ka na ni Stephen Ovelia Busico. Christy, pa-shout out sa akong baby Riri. Mayong gabi ni mo diha, baby Riri, gikan ka na sa imuhang anak, mama siguro ni mo. Mayong gabi, no. Hey, watching Juliet Morante from Janice Lutan. Mayong gabi kaninyong tanan. Pa-shout out kog free na kong load sir para makakita ko sa imong live show. Unta, live show na siya. Dahil lagi ng live show. Unta, permanente na ni. Salamat kayo. Love you, Rot. Christy, nasuki na ko diri nga amiga. Mga maestra ba na? Kini mga maestra, no? Magkatudlo. Bantay lagi. Pa-shout out nyo here. Yes, mayong gabi, Francis Vianney Ronulo. Mayong gabi, salamat sa imong paghapit. Otex Reyes, happy birthday Andang. O birthday ka rin ng Andang? Kaya kantahan ako ng Andang. Karong ba? Happy birthday din ng Andang, no? Kato siya ng Andang, no? Nga. Mayroon ba ito makantas pamasko, no? May happy birthday din ng Andang. Okay, makisunod ako, balik ko, no? O niyan ako magbasag, balik, no? Kanang tanawan ninyo, no? Dagan pa kayong wala naka-claim sa ilahang mga papremyo. Akong nanawagan ko sa tanang mga kadong mga mga nakadaog nga palihog niya ako claim sa inyo ang papremyo, no, kay ato aning karong sunod nga mga adlaw kung karon na patay oras karon naatay pagabuhaton nga games unya maglista na sa kuglain, so basig mabalik na sa tuwang panudlanan, bantay mo. Good evening sa inyong lahat sa Mandaluyong po ito. Magandang gabi po dyan si Ma'am Jensky B. Dikinia sa Mandaluyong. Magandang gabi po, ma'am. Medyo marami po tayong pag-uusapan ngayon, ma'am, no? Parang ang laki na atraso, Magandang gabi, ma'am. Pasensya na po pag magsalita ako ng Bisaya kasi mahirap mo talaga magsalita sa Tagalog. Happy birthday sa ako ang ninang o sa tita diha sa Dakbaya sa Manila, ano, si Makalinga, ni Kumbel Mendesilardo. Shout out sir ni Kang Nico nga galantaw nimo sir uban sa ako mga manghulugay boys, mga Bantres boys. Unsa man ning manghulugay boys? Unsa may hulugon oy? Ayaw pa na panghulog mo diha. Shout out ko sa ako ang family sa Kalumpang Sistoso family, mga gabis na mga Sistoso family. Gikan ka na ni Duna Sistoso, no. Christina Rodriguez Moster watching from Saak, Lapu-Lapu City, Cebu. Mayong gabi sa tanan. Pa-shout out ko sa akong pamilya sa Dakong Balas, Kasay, Dalaget, Cebu, especially sa ako Papa Edgar Rodriguez ug sa ako pagumangkon nga si Angelica Rodriguez. Amping mo diha, stay safe. Salamat sa do. Mao ginato ang mosulti, no, stay safe lang kita kay mag-ampo pud da nya amping. Mao ginato ang madali-dali og sulti karong panahon na kay perting lisura sa panahon jud. Thank you, salamat sa inyong paghapit. Frances Vianney Ronolo, pa shout out from Purok Kilometro. Asa man ning Purok Kilometro na himutang. Mayong gabi sa mga taga Purok Kilometro. So akong balik ko makaigsunan, no, naatay pipila na lang kabuok 1 2 3 4 5 6 katag 20 og usa ka gatos. Kinsay nakaila ni mayong gabi ni mo diha Ma'am Jenny, no, si mayong gabi diha sir si Ma'am Jenny usa sa sa tuang banggita magutudlo sa Division of the City of Naga. Mayong gabi ni mo diha, ma'am. Usa ni siya ka principal na. Salamat kay paghapit, ma'am, no. Kanang kuan na kay mabuotan di ko mostra diri, ma'am, kay kuan kanang nabi mga principal ng tan-aw diha. Makasyaban tag-ahad ani ron. Paki-shout out, asa naman to na wag kang man.
Paki-shoutout ko ni Ibing Tobo sir sa nagdula og email gikan ni Brian Mabitad. Maayong gabi inyong tanan. Salamat sa pag-share ma'am Jensky Dikita no Dikinya dahil salamat sa imong pag-share ma'am. Pa-shoutout ko tan sa akong husband nga si Jose Osaita nga naka-on duty karon. Salamat. Yes. Nato siya ganiha nagrito siya nimo. Maayong gabi sir, pa-shoutout ko sa ako mga silingan nga gwapa o gwapo diha sa Bugo Alo Oslob Cebu. Gikan kana ni Puing Irauda Cordillero. Pa-shoutout ni Edmond Nibres, maayong gabi ni Mr. Edmond Nibres na ako ning amigo sad si Edmond si Imo no. I-regards niya akong Edmond, ranking salamat sa inyong paghapit. Dito lang tayo, maayong gabi sir, pa-shoutout from Alo Oslob Cebu, maayong gabi sa mga taga Alo Oslob Cebu, gikan kana ni Ma'am Edita Lunday, ranking salamat sa inyong paghapit. Marita magsugod ta, oy, magsugod na ta. Kadali siya, kay mudimdim siya ako. Nagdala man ko grapon. Naring grapon. Igong tanlash. Bagong jawat. Salamat ng taon sa nag-sponsoran no? Akong pasilamatan si Mr. Clemente Dinopol ato ang buutan nga classmate, amuan ning silingan classmate ni nako sa una, santo katong nag-eskwela pa ko. Syempre, eskwela classmate yun. Sa mga naman si classmate sa Tong-Its. Na classmate sa Tong-Its, na classmate sa Madjong, na si classmate sa pag-eskwela. So kini ako ni classmate sa pag-eskwela si Mr. Clemente Dinopol no, nabuutan kay nga pagkabata nga mo gyud usa sa ato ang mga sponsor sa inyo, sa ato ang mga papremyo ug sa ato ang mga palig-on silawas diray. Okay, so sugod na ta. Wala pa rin nagsugod di ay. Shout out ko kang Nobel Sistoso nga na-request jud og magpa-shout out siya kinsa may na-request si Nobel Sistoso. May gabi ni mo da Nobel Sistoso no, gi-shout out from Nicombel Mendez Ilardo. Pa-shout out kay Kent Zairos nga ayo mo sayaw, sana all ayo mo sayaw. May gabi kaninyong tanan. Sige, magsugod na ta makaigsunan no. Kay karong gabi una medyo natay sorpresa para kanatong tanan. Siya man atong tukar eh? Atong puli atong tukar og R&B. Mahubog. Dili man ni makahubog. Kini akong giinom di man ni makahubog. Kuha man ni kanang mga gamot man ni mga gamot sa baliti, gamot sa tugas. Tanang klaseng gamot. Shout out ko ni Ate Aida Cuerda nga naminaw karon. Salamat kay sa inyong pagpaminaw gikan kana ni Ma'am Camiros Gabriel. Chesco Lab Labiste ayong gabi sir. Pa shout out ko diri sa Hagdan Facilitas nga nagpakals. Asa mo nagpakals? Pamahin mo pakals be. Kay manha ako. Christian Igot Bintek. Sir, pa-shout ko o shout ni student ko nimo sa una si Christian Igot Bintik na may gabi sa akong mga estudyante. Dahil salamat sa inyong paghapit, may gabi kaninyong tanan. Pa-shout out ni Inang Baby og ni Irma, may from Juliet Morante, may gabi kaninyong tanan. Pa-shout out sir sa kang Analisa Vailoses lanog kayo kas opera kalunasan may gabi sa nang taga-opera no murag naglanog-lanog ito sa taga-opera. Puhon makaigsunan din ako ninyo madunggan sa Facebook no matag-adlaw kay basin og naa na tay laing schedule unya. Adto na ko ninyo madunggan sa kuan. Asya mag-repeat na madunggan. Di siya na to isaba no kay basin unya ma-discover ta. Siya ako na lang na pa-shout out kay Arvin Jake nga joker kaayo. Kitsa man sa Arvin Jake. Ari pareha sa Arvin Jake be kay magdungan rami. Pa-shout ko ni Adet na happy birthday Chan. Basaha ba? Aw. Sama niyo eh. Hello sir, present ko na late na si Jen Colobio Mendoza no ay moha floor walk si mo 5 ka buok. Apilig Lampasyo. Kadtong bag-ong gigabash. Lampasyo nga gigabash nimo nga kadtong lubing nga siya tawagan na. Siya nga o siya ka bulig lubing na o siya ka bahala mo dia. Gamot siya kalunggo.
Kini gamot kalunggo nas garapo no, mo gini nakaingon ba. Pito may gabi kanyo tanan salamat no Mr. Clemente Dinopol atuang usa sa tuwang mga banggitan nga sponsor dan kay salamat dinyo dia. Maayong gabi usab kanimo dia. Christian Nicod Vintic sir, nag-teach gyapon ka? Oh, nag-teach gyapon ko. Nagtudlo lang gyapon ko hangtod karon. Nagtudlo ko unsaon ako pag move on. Botang. Nagtudlo ako kung unsaon nako siya paglimot. Mo na ron. Mo na ni ron. Talambo. Ay, talambo di ay. O kana, talambo. Mo na inyong caption. Mo na ipasyo. Ugmay mo ang lampasyo. Labi na kadtong classroom sa Alo. Alo Elementary School, no? Ako ang alma mater, no? Naay classroom dito nga kahoy. Iniglampaso ni mo sa talambo. Nga na ay lip na apay bagol. Sus, lakra gining bagis. Noon siya man itong tukak. Oh, iya ko na magaling. Pa-shoutout ko si Smosa diri sa Kalumpang Storya, hey! Otex Reyes, shoutout sa tanang mga chismosa diya sa inyong mga silingan, no? Mga tanat dengan dagang mga chismosa diya. Shoutout sa taga-Tuyan Central Elementary School, gikan sa kuha nga amigo nga gwapo, nga maayo kayo mo lusot-lusot diya sa basketball, si Mr. Dines Gisman. May gabi ni mo diya, sir. Salamat kay pagapit, sir. Ako niya ni ako niya tawagan ni Sir Dines, no? Ako ni pakantahon, no? May kini siya mo kanta, tanawa niya ang iyang Facebook na ay mga gipang post siya diha nga nindot kay mga kanta, no? Dahan kay salamat, sir. Salamat po pagpambit sa imuhang mga higayon. Dahan kay salamat, sir. Pa-shout out kang Jaira. Kisa man Jaira? Jaira. Ilsa Rondero Kizada. Ayong gabi, sir. May gabi sa din mo diha, ma'am. Vilmerica Bong Ngisco Humuad. Pa-shout out ko diri sa Harag. Si Harag, lapitan. Pa-shout out kang Buyet Ocampo, konsihal sa Kalunasan nga nagtan-aw nimo. May gabi nimo diha, konsihal. Konsihal Buyet Ocampo diha sa Kalunasan, no? May gabi nimo diha, konsihal. Bantay-bantay na si Gio Gian sa Busido diha. Manang nangano ka na nagbinuotan. Ano na, mapag-greet na siya nimo. Basin na ha. Bitaw, may gabi nimo diha yung tanan diha, konsihal, no? Mag-amping lang tayo konsihal kayo. Lisod yung panahon na ron. Pa-shoutout ko, sir, sa tanang na ana sa Felicitas Hagdan. Sa Felicitas Hagdan, happy birthday kay Diuna Vince Pancho. Maing happy birthday. Happy birthday, Diuna Vince Pancho. Ano siya? Diuna Vince Pancho. Gikan ka na ni Jen Colubio Mendoza. Maing gabi kaninyong tanan diyan. Chisco Lab Labiste, pa-shoutout ko sa Pumalot Pungot nga namakals. Siya lagi mo namakals. Pag sulti mo ba siya mo nagpakals? Francis Vianney Runolo, panote, sir. Hello, Francis Vianney Runolo. Magandang gabi. Magandang gabi po sa iyo. Sana po ay malasing mo kami. Shout out, sir. Merian Kabagi. Ako ang banggitan nga point guard sa basketball girls diya sa Tuya National High School, no? Si Merian Kabagi. Kabagi, ang musik si Kabagnot. Okay na, masugod na ko. Ayun na siya mag-type, ha? Siya mangita tag nindot nga tukar, o siya maning tukar. Ang probinsyano, siya aking pusyo. Halina magsaya, siya probinsyano, siya aking pusyo. Halina magsaya. Siya man eh. Naglanog man ko. Ang probinsyano. Napa ko? Madunggan pa ba ko ninyo? Sigurado ka mo? Hello? Naapa day ko.
Sige, makaigsoon na magsugod, ano? Karong gabi una, at atong hatagan og pagtagad ang usa ka pa shout out sir sa Uyam ug Gumagay family sa Bangkogon daw siya man ni. May lahos magog shout out. Ni Bibi Gumagay Uyam may gabi ni mo diha sir. Makigsuna sa dili pa to sugdan ang atuang programa karong gabi una. Dunay makadaog karong gabi una no gikan kana sa mura magnasyongod. Mo siya man ko di mo ko ka-focus. Na ako'y ipabuhat ninyo niya atuang hatagan mo pa-premyo kung kinsa kadtong makadaog. So karong matag Domingo, matag Sabado ug Domingo makaigsunan no. Mao man gina atong panahon din magdiskuta kabahin sa mga problema nga atuang gisinati bitaw no. So karong Domingo ha, ang atong buhaton para makadaog mo kanang nangita mi og naaman ko'y usa ka admin ani nga page nga mohatag og pa-premyo ninyo no 50 pesos ang load nga ihatag ninyo nga pa-premyo kung magustuhan niya ang inyuhang tampo. So inyong buhaton mao gyud inyong buhaton ninyo. Very simple. Mo kuan lang gyud mo sa tawagan ni mosulti mo sa inyuhang gustong itambag sa atuang magtatampo karong gabi una. So kung nindot ang inyuhang pagsulti sa inyuhang kung nindot ang inyuhang mga idea sa iyahang problema, mas maayo na kung magustuhan ka na sa atuang manager, atuang moderator sa page kanang kamo ang kuhaon na mo nga mananaog para sa 50 pesos nga wala nila gi-claim. So kung pangitaan taan ni og asa iyahang load nganong wala siya kadawat nga ato nang gihatag ninyo atong bayaran. Bitaw na mao ni siya ang problema nga inyong hatagan og hatagan ninyo og lamdag. So, sa dili pa ato nito ipatukar ning kining atong tukar nga iyang gi-request. Para ni siya nagpadala nato siya iyang suliran no. Mao ni tukara tanawara mura siya ako. Kung maalala mo ang sinabi ko sa'yo, kung tayo'y magkalayo'y ikaw pa rin ang mahal ko. Kung maalala mo mga halik ko sa iyo, mga yakap kong mahigpit na para bang di ko matiis. Ikaw ay ang pag-ibig sa akin. Hinihiling ako'y iyo naman pansinin. At kahit na maglaho ang iyong damdamin, sa'yo pa rin ako'y nakatingin. Sa awit kong ito'y nais kong iparating sa'yo. Kahit na malayo ka'y ikaw pa rin ang hanap ko. Kung maalala ko mga sinabi ko sa'yo, ikaw at wala nang ibang mamahalin. Ibigin sana ay may kunting pagtingin sa akin. At kahit na hindi mo sasabihin, at kahit pa malayo ka sa akin, ikaw pa rin, ikaw pa rin. Pagpuyo oy, ikaw pa rin si mong mata.
Okay, makaigzona no, mao kadto ang gi-request nga kanta para sa tuang magkitampo karong gabi una, pero sa dili pa ta mo padayon sa pagbasa sa iyang sulat, ato na nga i-greet no. Happy birthday ni shout out po kay Nanay Mirna nga nag-birthday karon. Nasyuko man siya ni Mirna. Happy birthday no gikan kana ni Runel si Sherbo. Mayong gabi no. Si Idita Lunday, makaduka imong tukar, makaduka manish, makaduka makalimot tas magagapon. Murag ikaw nagkanta? Yes, dili ako. Hi guwapo, yes, mayong gabi niya guwapo. Si Roniel Baricuatro Villarin, mayong gabi ni mo dia, sir guwapo. Pinakagwapo na kong amigo no diya sa Naga no, si Sir Roniel Baricuatro Villarin. May gabiin mo ya, sir. Sir, Darlene Di Horas, ako ang Jantino. Shout out sa ako ang self. Nagikapoy online class. Botang ayaw pag-kapoy-kapoy diya. Lagi angry. Nasyoko ba sa inyo gwapo? Binuang ning ila. Kinsya pa man eh. Okay, good evening sir. Yes, good evening. So ako nasugdan na Ken. Ken Anderson. Shout out sir. Mayong gabi ni mo. Mayong gabi na kung nangasyoko. Maningog ang mga tao. Nangasyong may nangasyoko ang kana. Mayong gabi kayo tanan. No, atong baliko ang magtatampo karong gabi una. Usa siya ka lalaki kasi karon atong basahon no, babae man pirmi atong basahon unya karon siya usa ni siya ka lalaki. Kung ninyong nadunggan ang tukar, sa ako nagisulti no, kung nindot ang inyong itambag niya, kung nais inyong itambag niya karong gabi una, makadaog mo og 50 pesos. Dili ako ang mapili, kung dili ang mapili ani ang admin creator sa kining shout out review. So ang iya problema mo kini makaigsunan no kanang usa siya ka lalaki nga usa ka OFW. So gikan siya sa OFW, gikan siya sa taga Cebu siya, pero naa siya nagtrabaho sa gawas nasod. Ang nitabo manggod kay manag-uyab sila sa naa siya uyab sa Pilipinas, unya naa siya sa gawas sa nasod. Dili na siya Rafi Tulfo in action ha. Basig maingon mo Rafi Tulfo in action eh. Namay nga syoko. Pasyag din na sila. Ato ng barangon ng kahuman. So, siya man doon tukar na wala man. Sumoto siya. Sumoto na itabo, no, naa siya sa gawa sa nasod, dunya naadiri sa Pilipinas ang iyang uyab. Ang nitabo manggodi, ang nitabo mao kini. Kanang dugay na silang manag-uyab, apan kini manggong ang iyang uyab nga babay mahilig kayo og kanang Koreans. Si Korean di ay. So mahilig og Korean dayon kanang bitong mga Korean nga Korean nga teleserye no, mahilig siya ana. Dayon ang siya ato nagpadala naa siya sa gawa sa nasod, wala siya laing gibuhat kundi kana bitong mingawon ta sa tuang mga kana magkuan ta sa Facebook may ngana naka-like siya og usa ka gwapa kaayo nga babay. Mo na akong itambag ninyo mga laki no, kung mag-like kanimo ay mo pagpili og katong gwapa. Pilian ninyo kadtong like ninyong dili kay tantong gwapa. Kay kung mag-like kanimo og kanang gwapa, shush, delikado. Sumao to nag-like siya sa babay nga gwapa unya nakit-an siya iyahang uyab, gibulagan siya. Tungod lang pag-like niya siya ka siksi nga babay, kabante mo ni dagang mga babay dang siksi dia sa Facebook no nya tuang i-like no nya screenshot ang uban. Tungod lang ato gibiyaan siya siyang hinigugma. Pag-ibig mo Tora, mao na ni ron. Siya mo to na itabo no, ang pangutana niya asa man kuno ang hustisya ani nga kun ang babae kuno mo tan-aw og mga siksi og kanang mga dakog lawas sama nako, mga dakog lawas nga mga lalaki og kanang mga gwapo, okay ra.
Pero kung ang lalaki mo tanaw og kanang sexy nga babay, nganong masuko man mo mga babay? Be. Shout out ko sa ako mga friends at Rosal Store Oslo. Mayong gabi na gikan ni Sweetie Kinawod. Pa-shout out ko sa mga taga-Hagdananon gikan ni Valentin Dinopol. Di ba? Be, kamo ko ng mga babae kung kami pasultihon. Insakto ba ang gibuhat sa babae nga gibulagan niya ang lalaki tungod kay ni-like lang siya sa gwapa nga o sa sexy nga picture sa babae? Ngano man kung kamo mga babae, mutan-aw mo mga gwapo, mutan-aw mo mga dagkog lawas, nganong okay raman? Kay kung masuko mo, palitan kung masuko, kung palitan kami, masuko may mga laki. Kung masuko masuko masyad mo. Pero kamo ang masuko, pero kami hilom. Ari na mo sa daplin. Pero ang mga babae nga masuko siya taga-apel. Panalitan, mga na ang laki. Nga yung mo itong gi-share? Kasapaan man noon. Sumaw na, kung ka may pasultiyon, be. Siya yung una-una, o siya may ustisya, Nga naman ka mong mga babae, mas dagan mga babae na nanaw di ano, nga naman ka mong mga babae diha, nga naman masyuko mo kung ang inyong mga hinigugma mo tanaw og laing nilalang. Unya, kung kamo ang mutanaw siya laing nilalang, kamo ang mga babae mo tanaw gani mong mga gwapo, okay ra. Berwin Cudillero, ayong mga istorya lagi kagaw, liwat yun ni Iting Cortillo. Muna Sharon, insakto sir, para naasad lain diskartean, mao yun. Be, kamo be, ang nindot nga mabasahan nga tambag karong gabi una, makadaog og 50 pesos. Gikan sa wala nag-claim sa ilahang load. So kung paninglan ta, akong panilog balik ang load. Bitaw, kamo bitaw. O sa inyo na kaya kini nagpadala no usa ka OFW nga naa karon diri dapita nga nagtan-aw nato. Unsa may inyong una-una? Ngano man kung ang mga lalaki mo tan-aw og kung ang mga lalaki mo tan-aw gwapo. Lahi. Kung ang mga babae mo tan-aw og gwapo, okay ra. Pero kung ang mga lalaki mo tan-aw og gwapa, masyuko ang mga babae. Iban years never fade. Alangan sir, dayon man dayong diskarte, chatan dayon, i-vishi pa. Amo rang gitanaw. Wala na mo chatte. Syalan ko na ikaw. Makitamig mga babae nga gwapa o gasiksi, no? Kutob ragyo na stanaw. Wa ako na makaka. Mutanaw ragyo Manila kay sila, nindot kayo nga binuhat siya ato ang labong makagagaho. Kung siya dilit tinuod. Pa-shoutout ko ni Ezekiel Igi Rindon. Salamat sir, dagan kay salamat ni Asert Angeles Dumayang. Hi ko sa akong mga ex, Sharo kadagan social, si Sweetie Kinawod dagan mga ex. Bika mo kuno be, ikaw kuno Sweetie no dagan mo jud kag ex. Ikaw daw be. Ngano man mo masuko mo kamo mga babae, masuko man mo sa mga lalaki kung mutan-aw mi og laing mga babae. Pero kung kamo mutan-aw mo og lalaki, okay ra. Kung siya man siguraduhon na doon Pananglitan, maninood lagi ang laki. Pananglitan, kung ang lalaki nitanaw siya og babay, unya gilike niya kadtong picture sa sexy nga babay sa Facebook, nakitaan si asawa, padong uli pagani ang banano, ang asawa na aspultahan maunyay. Botangi patay. Giradra. Alangan sir, di ka ni Rowena Rose no? Alangan sir, di man sad boyan ang tutok sige-sigihan pag-search sa Facebook. Di ka agwanta i-chat pa. Di lagi may mang chat. Igo ragid may mo tanaw day. Ma'am Rowena, makita may babae no, amo ragid ang tanawon. Inigaw man na ikalimtan ra. Wag yun na siya mong hunahuna ng inyong gipanghunahuna. Tinood man. Wabe ko na makak. Kami mga lalaki, sultihan tamo tinood no, mga babae no. Mutanaw may siya ka babae nga gwapa nga siksi. Huto, bro na stanaw. Ini ko manana no, amor nang hikalimtan. Wat na ilain pa. Comment ko na mo diha og yes mga laki be. Kapoy biyag pamakak.
Ako rin makamasalaan eh. Kaya ako rin may namakak. Paitaan mo eh. Nawala akong internet. Abi na kung nawala yung mga kuwan niya. Kung siya nawala. Pariho ra ang babae o lalaki masyuko. Dili ay. Kinis mami di talunday no. May gabi ay diyan yung mami no. Ang mga laki kung sultihan ta kasi tinuod mami di talunday, kung ang babae masyuko, hilo may mga laki, maghilo may, kaya nasyuko man ni amo ang mga tigre. Pero ang laki gani ang masyuko, shush, marusyep, maapil po kasyuko ang mga babae. Asyang hustisya ni. Imbis kitang masyuko, kita na kasyapaan. Pastil lang. Luya na to eh. Di ingon ani si Ma'am Sheikh Bieno, di ingon ani manggod share. Siya babay nga mutanaw o gwapo okay ra. Kumpara nato mga laki kay kita god mga laki anytime pwede ta mohangyo, botang eh. Ang mga babay nga mohuwat naman sa hangyoon, unsa may ihangyo. Naapa kong ganahan na magtanaw silain nga nindot ang Paris may pahimuslan. Ay binoang may muslan data. Siya ang gud. Di kami igura matanaw. O siya maihangyo oy. Nakulbaan man ko siya hangyo oy. Kung siya maihangyo, manghangyo na siya huskabakid. Aha, mao jud. Sakto. Ang laki man gud sir, mo diskarte dayon. Ang babay igura tanaw. Botang eh. Hoy kami mga lalaki, kung inyo may panggaon no, di mi mo mangitag lain oy. Kung inyo may nga puhapon, permi na hapuhapon, kanang pakanon og tarong, kanang kauto ng mga couch buko-buko, mangita pa kami lain. Bahala kung siya pa nakasiksi diha si Ma'am Ivana Alawi no, wa gyud. Di gyud may kapugong. Mutanaw gyud. Bita mo ta na ta seryoso ta ay sige ang tagbinuang nga niya. Shout out sa mga TikTokers. Yes, mayang gabi sa mga TikTokers dyan, no? Gikan ni Francis Vianney Ronolo. Babaeng butanding mo siya. Abot mo tag butanding. Alangan, sir. Nga ka na mga laki kung makakita og siksi, kusog kayo mututok. Oh! Nga masyuko mga mututok me. Di ba? Kami siguro natutok me kay nindot kayo ang giprint siya yung sinina. Na siguro marka diri nga among gibasya. Wala nagpasyabot nga lain among gitanaw. Nitanaw ramis gisulat. Unya kung puti, mo siya nganong nitutok man ka nga puti man na wala man ay gisulat. Inga lang nga wala man ko nagtutok. Na malandong ramang ko. Kang kanindot gibuhat sa Ginoo. Ana ra sayon kayo. Tanawon sir kay makauyon man maunang mo like siya pero mas kibaw jud ta kinsa may love gyud nato. Siyempre atong hinigugma sige lusot gyud. Lusot jud yakin. Nagtapad mo si mga asawa no. Bayang mo lusot. Ang babae sabto nato kay mas kibaw ta mo sabot kay kontras mga babae hala ka do mapatyan jud ka diha ron. Mas kay bawta mo sabot kontras mga babae mao ba sir? Kini si Ken ko si Ken under resurrection murag nagtapad ni siyang asawa. Mahadlok ni mabunalan ni alho. Juliet Morante, kay maibog mandayon ang lalaki, mangita og paagi nga magaila sila. Kami mga babae, baliwala ra namo pariha ta. Ma'am Juliet Morante no pariha gyud kay ta. Kami mga laki no ingana pod me. Makita mig mga babae, baliwala ra na eh. Baliwala ra mong tapad. Beto tinuod no. Di ta magbinuang ha. Seryoso ni ato. Makakita mig mga babae kaming mga laki no, pulos rig na malandong ramis mga kagahapon. Kana mga laki baga kayo og bakak oy. Kung si bagag-bakak, shampoo tre baga na mo ani, wala man bakag-bakak. Tanawa lang nindot man tanawon. Katawa. Chris Mendez, we, dili jud kaw katuo nga kutob ramos tanaw mga laki. Uy. Kung si pamandaya mo ang pangitaon nga mutanaw raman mi, napabaylain? Ang maayo ana, dili tenawon, hikapo na malipay siya, tangi. Di,
mo kuan man tano kinibitaw ka na mo tan-aw tas mga babay pasabot ana ni didayig tas ilahang ka nindot og mga pamayhong kinabuhi. Wala man na ilaing pot pasabot ana ba? Masuko na sila kung mutan-aw ta siya ubang babay sir kay hadlok ilisyan dili ra ba punan. Dili mo ilisyan oy. Kamo gud ang gipakaslan. Ilisyan ka mo? Dili ay. Ngano gud taong ilisyan? Junadel Nads Taninti Batong Hinog. Depende ra jud sir. Naaman uban motutok or motanaw with desire. Oh. Kami kung motutok may kami mga laki no nga naa diri karon motutok kay may kutob ra mis tutok wa na gyud laing desire. No more hidden desire. If there will be some desires, it could be a white or clear desire. In English. Kami mga lalaki loyal mi, oh, di ba? Pakpakan ta nato mga lalaki, loyal kita. Ang ubang laki man good sir, og makakita dayon og sexy og gwapa, diretso dayon og like. Unya pakapinan pa og dayon og chat, din start convo na sila. Sakit pod baya sa among partner? Naninood lagi. Dili man mi mo chat good kay siya pag tinuod no kamo mga babae no maingon mo nga mga mo chat mi. Hinumdum mi day mga inday mga gwapang mga babae nato diha. Hinumdum mi pod nga ang password sa mong Facebook inyo biya siyang gikuha. Pati mga passwords ATM. Di ba? Sige, kay murag nanay na pilian ni ako ang puro laki. Puro laki kayo baye dili magtanaw siya macho ko gwapa. Pasabot ang. Alangan sir, ang mga lalaki kung magkakitag siksi tutukan tamas ginhawa hangtod maglaway-laway. Siya mo irong buang. Lingiyon pa bisag layo na kayo. Kunya kami mga babay, igo raman mi malantaw kay dili raman gyapon ni maamo. Igo raman lantaw. Kami mulantaw may nya kamo bisag naslayo no gapasiklap ng mata bayas mga babay. Ahak magsigig biin. Shush, sir. Kung pagpangga lang, hurot na. O, di ba? Nahurot ng pagpangga. Mao na siguro nahurot na. Nangitaglaan kinahurot naman. Nitanaw kog busok. Busok nga luto. Wala matarong og syukday. Na busok. Luto ba ka na luto? Mga layo ka. Nya, mala tarong og syukday. Mabusok ba na? Ang lalaki manggod sir kay walay gipasaylo basta sexy hala bira ayo oy. Among tinawon no sutyan ta mo tinuod no kamo mga babay. Ang among tinawon gyud namo pirmi ang among asawa kay amo ra nga asawa ang pinaka sexy sa balat ng lupa. Wala nang iba pa. Nara pa iba ay nara mao ni siyang iba pa. Nung siya man akong grapon. Be, kung maglain man ang lawas sa laki sir, kung kakita gwapag siya mang mailantan ta, nga delikado marumalain ang lawas kay basig mag-COVID na eh. Kuluton. Ay, mano siya. Sir, pa-shoutout Sir Tristan watching from Dalagat Cebu ni Grace, Dumayag, Vinyas, may gabi ni mo diya, ma'am. Wapat yan na human, ha? Kay ang upang mga lalaki magfiniling single. Kay kung mahikahibaw ang babae nga naibog or nagsigi og tanaw niya ang lalaki, magpakita siya og motibo, bisan og minyo na. Ganahan siya laki, ngalan siya laki niya, mauna na, sinugdan siya katapusan, botang. Mauna sinugdan siya katapusan ni relasyon. Sakto siya. Usay manggod kini mga lalaki, no? Laban, dili ko mga babae gud ta. Laban tas mga lalaki. Magpakitag motibo. Dili man. Ako di ay panalitan. Makakita ako babae nga sexy. Di na ako tutukan oy. Ako ra nang lingiw manar ako. Pero kung nagtanaw, kawat-kawat dotay. Dito. Bahala na siya ito. Buang na ayaw ng pangbinuang oy. Kung siya ko negod.
Ken resurrection na ha. Wa joy family share, way daog, wa siya premium nga lodron. Apil ang tanan, premium tanan. Di na magpili ta ron, tuk-tuk siya hubag. Hubabot ta siya hubag. Igo rami nagtanaw kamo mga laki, duol kayo kita sa duol dayon kita siksi di mamaduol eh. Kami mga lalaki makita mig siksi dili mo duol oy. Magpanagana ba mi? Siyaw na lang. Magtanaw lang ko bayot para di masyuko mano siya ay magbuota. Pa-shoutout guys sa akong igagaw nga si Nicolette Cristel Ronolo, may gabi ni mo di agikan ni Francis Vianney Ronolo. Los nyo girls, wa magyo siya hostesya. Why hostesya ang itabo? Mag-awan tantanan na ron. Tutok share. Pero lami kayong imagine iniguman og tanaw daog ng bayay share oy. O sige daog na mo. Correct. Oh, correct di ba? Di mo chat og mo PM ra mo siya ano. Hi sir, maayong gabi pa shout out sa tanang taga-alo watching from Bahrain. Lingaw kayo mo ra ug na siyong. Abot sa kanchiyo may gabi ni mo dia ma'am Maribik Susada no may gabi kanyong tanan salamat sa pagapit shush atong oras alas 8:23 naman nadaot man tanis tutok naglaway lang nabot na siya rong buang anam-anam na paglingay siya hadlok yung madukol sa likod maunjod kamo mga ayaw mo pagpasaban na mauli na sila. Depende na sila kaya magpadala sa ilang feelings ngadto silang gilantaw, correct. Loyal mga babae sir, basta loyal ang mga laki pero kung magbinuang mga laki aw loyal Japon men, di ba? Shush, pagpakan oy. Alangan sir, mahadlok man malabwan sa asawa sir kay nga asawa ni tambok na unya ang gitan-o nga siksi man kaayo gwapa mura maglain gud ni sir masakitan naglabi nagpulan ang laki. Unsa man sunod? Imuha na ba yung asawa, labi na ng asawa, magputak-putak. Mao na ayaw yung magputak-putak mga asawa. Kung naisala inyong bana, ayaw ka siya apuha pa. Bigay, wala pa gaya kaabot sa balay, kasyapaan na ta. Kasi pa gusto mauli anak nga, inig tanaw siya mong cellphone. Sige, inig uli sa balay, bantay lang ka. Ganahan pa ka mauli anak. Pa-shoutout siya ako ang palalag nga nag-iming nga walay times bata na tanawa. Elgin, mauli ta oy. Alas 9:24 makaigsunan na nga tuwang oras. Kina nga oras itong idalit kaninyo sa tanang mga nagpabilin di ano sa Triple C Barbershop diya sa Babagdos, Lapu-Lapu City nga gipanagihan ni Mr. Clemente Dinopol. Balik ta, shoutout. Shoutout mi dirita naglingkod diri sa Alos Lob nagtagay balina nagparuhay ray diri taon. Ayo. Ayo bitaw mo diyan nagparuhay. Pa-shoutout ko diri sa panya chef papanyo. Titanic Blues parehas ra na babae ug lalaki kung ang lalaki kusog motuto ang babae pa secret na ila mo jud secreto. Watching from Argao fiesta na nila ug maay salamat in taon sa Argao. Dengan salamat sa mga tanang taga-Argao no og mapuhon I love you tanang taga-Argao padalhin taon ko diri gumba in taon Sir pabasyon ko sa akong amigo si Christopher King Kala de Romol tupad na ko natanaw maayong gabi niyo tanan i-shout out sir sila si Isin Losada Jik Abirion Ilmer Anggana nga nagtagay balina og nagtanaw nimo dangkin salamat sa inyong pagtanaw hinahinayan ang pagtagay inyong balina no kay pastilan giigong sablok ra ba mura gilaway ko sa balina na. Shout out sa mabayang masoko kapag maglantaw ang laki og sexy mao jud. Wa man ko kabalos password ngan. Wa man lagi ko kabalos password. Mo na ron. Ayong gabi diha sir, pa shout out ko sa ako brother naa sa Africa nga si sa ako sister nga nasa Saudi from Kuwait gikan ni Miss Ma'am Anan Trapa. May gabi nimo diha ma'am. Kita mga laki sir, mutanaw gyud ta og naisiksi pero wala na ba magpasabot nga maibog ka or naa kay pagpanasa. Nanindutan lang gyud ta sa siguro sa porma sa lawas. Correct. Mura bag ato bang gidaig makigsun atong gidaig ang ilahang kaanindot bitaw sa gibuhat sa labaw makagahom. Tabangi siya kunin ninyo kay kapoy ba na siya pamakak dire. Gikapoy na ba akong pamakak. Sabto na nato mo ba sir kay reputasyon man gud na dara seryoso na niya.
reputasyon na gyud na sa mga laki nga prone gyud na sa tentasyon kay wa man gyud na mawala nato mao nang dali ra gyud maglain ng hunahuna aning mga babae. Kamo gyud mga babae ayaw tanan oy hustisya ba hustisya, di ba? Kabalo man may masabot kami mga lalaki. Kaming mga lalaki no si lolo at ang pasultion. Kaming mga lalaki kabalo mi mo syabot sa mga babae. Kana siyang mga babae usahay syabta syabmi. Kay kami usahay no, di pin may kasabot sa mga babae. Kasi mga lalaki dire, be, maghusay ta. Atong oras no, alas 8:27, hapit na mag-arang. Kining mga babae usahay no, lisura, syabton, panalitan. Mangaon mo, mana babae, kanang love. Unsay imong kaunon, mana dayong babae nga, ikay buot, unsay imong gusto. Okay ra ko, o sige. Palit kag manok dito. Iniabot nimo dito, mana siya. Manok na sad. Ang tanawa ra. Ingon siya nga, ikay magbuot. Nya inikaabot nimo may manok na siya lagi. Pastilan, pero sabto na to, no? Atong pakpakan silang tanan. Mao, pero uban dili kontento sa siya, kontento. Kaya na silang wala nananaw mo na dili kontento. Pa-shoutout ni Sir Bosyong Colobio. Ako si Bosyong, no? Ako may uyuan ra ba? JC Aberion, regards ko siya kung uyuan diya siya baranga sa alo, no? Shoutout mi sa Argao watching nila Lanutans family and Kanduran Argao gikan kana ni Ma'am Janice Lanutan. Kana mga nagtagay balina sir ba ipapasa pa na diri sa Bonbon uhaw kayo ami Christopher King ug sila dinapon mo jud. Mangatag ba mo? Pa-shoutout ni Loading sir. Sige ka nanghang. Siya man day kuani. Shili na kuani. Mahalang ko. Yes, tama na. Bito sir, appreciate ra na, it doesn't mean ibog jud. Pero kung di po doon chatan, oy. Thank you, Ma'am Jensky, Salamat kayo sa pag-share si Ma'am Jensky di Kimia. Kaupan mo siguro ako ni sa kuhan, sa Organic Friends. Thank you so much. Shamerkan Donaire Survivor. Hi sir, ayong gabi diha og sa Alvarez family, especially kay tata may gabi diha. Shout out sa tanang Lucky sir, one na intro. Kitang mga laki dagan jud tag limod. Kitang mga laki no, manglimod mangyud ta pero pag abot siya gugma seryoso ta. Pasalamat lang taani no nga ang naghawid ning microphone laki. Kami mga laki seryoso me. Pag abot siya mong mga asawa. Pag abot siya mga asawa dahil no, basta gugmang hisgutan, muhatag minimos ninyo siya mo ang tinibuok sa mong kasing-kasing. Balag mga onta o ginamos, basta ang gugma timos. Magun siya man ang mga onta adobo, pero galagubo. Di ba? Muna siya. Your love. Shoutout sa ako pamilya sa Oslo watching from Cebu City. Si Ma'am Jovi Shadorig. May gabi ni mo lang. Gidayag lagi nila ang mga babae nga sexy o gwapa pero sige man po tutok maayo. Masyuko gyud ang asawa labi na ang asawa silo siya mao gyud. Mao na nga kani mga babae no matud pa nila bitaw no mas maayo kuno kung ang imong asawa silo siya kay at least kay balo ka nga gi value kanila. Kay siya mga babae nga dili magsilos unya murag way na itabo na aday sikrito. Imo na lang mahibaw nga nakita na day dito no lain na rin siyang kauban. Siya manggod niya. Alas 8:30 makaigsunan ang atong oras nga nabilin hurot na. Mangadto na ta siya atuang isi kahigdanan atong gaksyo na tuang mga asawa. Dili lagi mga asawa ra. O gatong pasyalamatan no, nga gisuportahan ka sa tuong pagtutok. Akong basahon makaigsunan among basahon unya among ibalik og basa ang inyong mga komentaryo o gamong isulti og mapuhon ang kung kinsa ang nakadahog og 50 pesos nga load nga nindot kayo ang iyahang paghatag og katinawan sa iyahang sa nagpadala sa iyang sulat karong gabi na. Osbo na ko no. Lisod kayo kining ang sitwasyon labi na naa sa layo ang atuang nagpadala sa iyang sulat no, naa sa layo unya naa sa Pilipinas ang iyang uyab unya naa siya sa layo unya kini bitong mag-away taw nya natas layo ang kontra dili lisod kaayo gyud husayon. So mao nga
ang kamingaw mao gyud magpa tigbabaw no mingawon man gyud daw niya usahay kining pagpasaylo no lisod jud kaayo nato makabot ba labi nagnaatay mga garbo sa usag-usa. So bisan kinsa pa na diha, babae ba na siya o lalaki, ang importante no naatay respeto sa usag-usa. Naatay pagkinigugmaay, pagpinasayloay sa usag-usa aron sa ingon anaa kitay kalinaw sa usag-usa. Kay kapoy kayo ang usa ka panimalay, won siya man ko. Ang usa ka panimalay no, nagpuyo mo sa usa ka panimalay pero mura mos naas lagyo kay ngano nag social distancing mo. Unya wala mo nagtingog nya bana gubot na kayo kung doon na magani pamilya mag-away gumikan sa pagselos o sa padiyang hinungdan sa pag-away magpinasayloay maminaw sa usag-usa dili kay magpatasanay og ihi magpatasanay og garbo kay ang problema ana ano ang mahitabo ana ano kay ang luoy ana ang atuang mga anak mao gyud na siya. Kung ako na lang siya na ang iyong minahal. Siya man eh. Makarelate man dahil. Ito no, so dahil salamat makaigsunan. Akong usbono nga atong hinumduman nga nagkahigugma ita dili lamang sa kalipay kundili sa kasakit usab. Kay dili nimo mahangop ang tiunay nga kalipay. Noon siya makumat. Dili nimo mahangop ang tiunay nga kalipay kung ikaw dili makasinati o kasakit. Kaya matod pa nila no, dili nimo makit-an ang kahayag kung walay kangit-ngit. Ano man, ang kahayag mamahimo lamang siyang kahayag kung adunay kangit-ngit. Sama sa kalipay. Ang kalipay mamahimo lamang siyang tiunay, timos nga kalipay kung nakasinati ka og kasakit. Kay kung pulos kalipay imong nasinati, why kalipay nga imuhang masinati, di ba? So usbo na ko makaigsunan na daghan kay salamat sa atuang mga kaigsunan nga padayon nagsuporta og padayon nga nagtan-aw karong gabi una. Unya daghan kay salamat sa inyong pagduyog-duyog, pag-uban nako karong gabi una. Sa dili pa ta mo balhin sa laing istasyon ato ang pasalamatan ng atuang sponsors no, ang Papa Bob's Creamy Sisig and Shawarma nga nahimutang pa karon diha sa Manila. Unya siguro by the end of this year mag-open na sila diri sa Cebu. So kining Papa Bob Creamy Sisig and Shawarma no, sa kwento pa lang masarap na. Si Mr. Clemente Dinopol ang nanag-iya sa Triple C Barbershop diha sa Babag Dos, Lapu-Lapu City. Ang ako ang mga kauban sa buhat no, ganiha nga nanambong mi sa nobinaryo sa Anghel sa Kalinaw diha sa Kansohong no, ang tuwa nga si brother si Samuel, si Macdini, si Mateo, si Rob, saan ito pangatong usa? Si Junjun Jungson, si Ramil Pahid, si kisa pa itong mga naapaganiha, kisa man to? Malimot man dayon daw. O kanilang tanan, dahan king salamat ilang tanan no, nga naanambong ganiha sa ato ang kung wala, kasi pa wala na ako naisgutan. Thanking salamat og sa tanan nga naakaron di ano, happy Sunday ninyong tanan. Domingo karon, adlaw karon sa pag-iusa uban ang atuang pamilya ug atuang banay. Usban ako makaigsunan, daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta. Mobalik ta og maapuhon sa samang nga oras ug higayon og sa way pag lipod-lipod atong isulti ang kung kinsa ang nakadaog sa nabasahan nga nindot nga mensahe para sa tuang nagtampo sa iyang problema. Usban ako makaigsunan, kini inyong alagad sa kahanginan, ang way hangin. Nagjakit ng tutunlan, pero padayon lang gyapon. Ayaw kalimot. Di ko mudagan pagkakonsihal. Ay kalimot makaigsunan no, padayon ta. Udan salamat sa itong mga sponsors. Ug so maabot pa nga mga sponsors, may gabi kaninyong tanan. Unya dili na to ikalimtan ang pagpaambit sa atong isigkataw, atong kasilinganan sa unsay naa nato. Kay importante karong panahon na ang paghatag og mga butang nga kinahanglan sa itong mga silingan kaysa maayo man daw kining mohatag ta kaysa kita ang hatagan. Sir, ang ayan kay magpare, so magbanghili kaninyong tanan makigsunan usbon ako no. Maayong gabi kaninyong tanan o God bless and happy Sunday all.
Pahabol nga shoutout ni sa akong mga family sa Davao City, si Azert Angeles Dumayhag. Mayang gabi sa natin Davao. Naapaday ko. Papaday ko gipawong sa akong manager. Pa-shoutout sana sa Tanaw from Poblacion Oslob, Cebu. Naapadayapon ko. Wapa ko gipawong sa manager. Mayo gani, na pare. Danggi, salamat no, si Ate Mila, no, si Miles Ponce, may gabi ate, nalaman na namilit, trabaho ta ko ate, oy. Nibalik ko man ko, Nga no man eh. Wapa man gipawong sa ko manager. Kung ako ragsyoy. Lovely Villarmia Mahusay. Have a blessed Sunday to you, sir. God bless. Thank you. Likewise. Okay, Danggi, salamat no. Mana to? You're listening to the music of